Nagpahigayon na og clearing operation ang Davao City Transport and Traffic Management Office sa mga nagasupak sa 1/3, 2/3 policy sa Bangkirohan Public Market, kung asa 1/3 sa agianan lang dapat ang okupahon sa mga mamaligyaay. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Gipang baklas o gidemolish na sa mga personahe sa City Transport and Traffic Management Office, kauban ang Ancillary Service Unit ug taga-barangay. Ang mga tindahan nga nagababag sa agianan dinhi sa Posada Street, Bangkirohan Public Market sa Davao City niadtong Sabado sa buntag. Una pa nagsugod ang pagbaklas. Nagbriefing ang mga personahe sa City TMO alang sa clearing operation. Succeeding karong kadlawon, bisan pa man alauna alas 12, alas 3, alas 4, antod buntag dapat wala na imo display. Kay kung na imo display atong kargahon. Ang mamaligay sa laring nga si Nanay Flor nga kani nakapwesto sa Marfori Street. Na problema na kung paunsa niya mabaligya ang iyang mga suman aron makakwarta. Ilabi pa nga na-stroke ang iyang bana. Nabala ka kaya pag nabilin niya siya. Ako mga kauban oy halin sa mga bulak. Bulak man akong kauban ko din ha. Gani dunay ubang mamaligya sa laring nga misupak sa 1/3, 2/3 policy nga nangusog. Dito na misaka ang tensyon. Ayaw mo bagwan, ayaw mo bagwan. Kaya ano dili dili mga Kana sila, isakay naman mo, so basik tama na siya. Ano gusto man niya, gusto man niya pawaw pa man jud may Ayaw mo, ma'am. Ma'am. Mangilabot ka, sir, ba? Ayaw na pangilabot. Ayaw lagi, six. Apan ang marindahay nga si Joyce. Imbes nga mangusog, gipaagi na lang sa kanta ang iyang gibati. May bukas pa sa taga-Pusadas. Okay na lang, mas hindi ko okay na lang. Gisabot na lang sab sa marindahay nga si Nenita ang lakang sa gobyerno. Apan nabala ka kini sa ilang bagong pwesto. Kaya sa agdaw gani, limpyo kayo. Nangnaog man sa silong ang uban kay mingaw magyud kayo. Labi na kay kakanin among baligya. Hinuon si Nang Winifreda. Midiritso sa ilang kabalhinan sa Rasay Street. Bitbit ang plywood ug thin metal sheet. Pata kabalo sa dagan ani kay murag mingaw jud diring lugar. Pero wata kabalo basig sunod mo daghan ng tao. Igwantahanan lang sa Sumala pa sa City TMO. Aduna na sila ipatuman nga bagong traffic scheme sa Bangkirohan Public Market. Aduna na sa gitagana nga lugar kung asa sila pwede mag-load o unload og mga pasahero o kung asa lang kutob ang mga tricycle. Busa, 24 oras ang ilang monitoring sa buong palengke. Kada adlaw na ay magtuyok kay na naghimo na pud tag Bangkirohan Public Market Monitoring Team. Gusto nato mahapsay ang movement sa mga tao diri sa within Bangkirohan Public Market, no? Kay makita man gud nato nga halos gani tanan mga tao dili na gani kaagi how much more ang mga sakyanan. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.